Pagtuo, taliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021. Nakasulay na ba ka nga anaa ka sa grabing kaguol? Wala na kay gana ug wala ka na interest. Para nimo mura na kag malumos sa problema. Nagkadaghan ang mga tawo nga nakasinatig mental health issues. Sagad niini niagig depresyon, anxiety, burnout ug post-traumatic stress. Kini sumala sa usa ka psychologist nga si Rachel Bersamin, kinsa usa sa mga gatanyag karon og libreng counseling sa Dakbayan sa Davao, ilawom sa advokasya sa Philippine Mental Health Association Davao. Daghan kaayo ang naga-suffer of depression globally. So, murag maugay siya gitutukan karon sa kay because taas kay siya risk sa suicide. Sumala kang Bersamin nga sa pagtulunan sagad sa niagig depresyon o sa maong psychological disorder mga adolescents ug mga young adults. Kaniadto nag-edad 19 ngadto sa 29 anyos ang sagad maigo sa depresyon. Apan karon nagkabata na, din aduna nay 15 ngadto sa 29 anyos. Mga kababainhan, kung sa ratio sa matag usa ka lalaki, adunay duha ka mga babaeng nakasinatig depresyon. Sumala sa eksperto, mamahimo kang makatabang sa imong miyembro sa pamilya o higalang posibleng adunay depresyon, pinaagi sa pagpaminaw kaniya. Nami ginatawag na empathic listening. Maminaw ka, dili lang pala po sa pikasdunggan or kunyari nagnad-nad ka. Naminaw ka, so paano natin mas unsaon na pagkaingon nga naminaw jud ka sa imuhang higala or kinsa man na imong kaistorya. Kay ang tao nga naminaw maka-raise siya og question, maka-clarify, ug maka-summarize sa imong istorya. So, ang feeling ana sa tao nga gipaminaw, ay nakasabot siya sa kuha. Kinahanglang careful usab sa pagbuhi og mga istorya ngadto sa usa ka taong adunay ginaagi ang depresyon. Likayan usab ang pagbugal-bugal ug pagsulti sama sa okay ra na ug pagbasol ngadto kaniya. Best nimong maistorya sa tao nga nain ani is unsa akong pwede itabang sa imuha. Sige, istorya kay paminawon ta ka. But you have to be true to your statement or words na imo siyang paminawon. Kay basig musapaw ka sa iyaha. Like, nabi tay tendency nga, ka nagsaysay na siya sa iyahang gibati na nagpagawas na siya, tapos kupita siyaan po na itong, ako gani itong una, it will not help. Kasi kuan gani itong una, kaya man niyang, kaya na nimo. So, muna kong ginaingon na, nindot ato intensyon sa pag-iyon ato, pero posible nga wala siya nakatabang sa tao. Giawag ni Bersamin ang mga niagig depresyon nga dili mataha o mangayo og tabang sa higala, pamilya ug sa mga mental health experts. Ang atong hunahuna, bintana kini sa atong lawas ug kalag. Busa, kinahanglan usab kinig and sakto nga pag-atiman. At least magbaton kitag 8 hours nga tulog. Mag-healthy diet, take a rest o break, mag-meditate o i-manage usab nato ang atong stress. Di natong kalimtan nga mag-ampo ug magsalig sa atong Ginoo. Kay sa Proverbs 3 verse 5 mga kasama, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Alang sa DXDC Holy Week Special 2021, Radyo Man ay may ginita, Tatak RMN. Pagtuo, taliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021.